Dili na ko makaagwanta sa imong amahanak. Ako na siyang biyahan. Unya ako. Dinilang ka ni Papa ni mo, nak. Dili ti ka kayang buhion sa pagkakaroon. Kung wa pa lang unta magpabadlong si Papa ni mo, dili ni mahitabo. Sige na, buhaton ako. Basing maabdan ko ni Papa ni mo. Anak, kaon na dia. Huwag yung kumagkabantay ni mo nga ni kaon ka tarong adlaw. Busog pa ko. Ay, anak na ibaw kung anak kay kalagot na ko. Pero unta ayaw apil-apil ang imong kaugalingon. Masakit niya unya ka na. Ayaw pagbuot. Oo, asam ka. Mula ka ako. Hoy, mula ka wala ka nga wapaganing ka mukaon. Luisa! Grabiha kagahi ni mo sa? Kaya raman mo inganaon si Papa ni mo? Tungod kay naglagot ko niya, day. Naglagot ko nga nung di siya makasulti na kung unsay hinungdan. Nga nung gibiyaan ming mama. Di siya makasulti kung unsa disa niya. Basin og, naibugat nga reason, day. Ay, bugat gyud. Bugat gyud ang rason kay nilaya sa goods mama. Mauhangtod karon, wag gyud ganang mutagan niya. Bahala siya. Wa palagi ko'y choice sa pagkakaroon. Pero puhon, ako naman gito niya na siyang layasan ba? Day Luisa. Ma'am Luisa, nangitara ba ito si Papa ni mo? Drive ba siya na ako kanina paingon sa supplier sa mga ingredients sa cake? Oh, mao ba? Umayo hinoon gawa siya dari. Uy, samok sa akong kinabuhi. Naana sa gana, ma'am. Ayaw lagi pagdumot si mong amahan kay... Og naa na sad ka ng imong style, Tantan. Basin og nalimutan nga dili ka anging manghilabot sa akong kinabuhi. Awo bitaw. Ano ba mo ko na ba tungkol kay driver ako ninyo? Pero unta, dili ka magdumot sa imong amahan. Ayaw nung kasuko kung wa ka mahibaw sa hinungdan. Tanawa na hinuna ron. Nagbugkot na sa ka. Mawa na hinunang kagwapa niyo. Che. May kikamulog-ulog na ako, no? Sus. This? Smile na siya ron. Ay, smile, smile. Uy, amaw, gid ka, amaw. Sige na, ay. Bagyan mo na ako sa mga order sa cake. Ito gumagalang Laom ng kagabion, oy. Anong naapa mo kadiha? Na, mo pa'y paghuman na ako. Ay, dili gid lalim basta talaga nag-orders ng cake ko, eh, kaya patay sila tong lawas sa kakapoy. Inoon, imo naman ang nabuhatan ng orders karon. Aw, wala ka trabaho no ba? Mawala gid ay problema. Kay sobraan sa kakapoy, dili na ako makatuog, ani. Murag di gyapon makapahuway ang akong lawas, ani. Uy, pamutang og mega cent panyawan, ma'am. Mo na gamit ni mama para lami ang tuog tungod sa iyang cooling sensation. Sigurado gito nga ma-relax ka na. Ay, mahal sad kayo. Dili uy. Affordable ra gid kayo. Mao ba? Sige, sige. Ako niya nasawayan. Suway niya. Mayo na para makapahuway sa ka. Ay, di mo. Kung di ka mag-amping sa imong kagalingon, ako'y amping mo ba? Ha? Wow, ingon ko gwapa ka. Nga naman ko eh. Di mo ko makatuog. Smuk ka gid ang Tantan eh. Kano ni sulti man sad si ato? Wa na hinuon ko mahimutang. Ayay! Nadutlan na kasi yung kasooday? Ha? Ang sinadutlan ba? Sus! Akong pasabot ba? In love na ba ka? Ha? Ako? In love ni Tantan? Ako na gusto niya. Luisa! Niyan si Papa. Manawag ako balik tayo ha. Bye.
Naibuhaw kong naiubos ka na ako. Nalagani kay kalagot akong daan gisamutan pag yun ako. Maayo ka nahibaw ka. Pero nak, para ni sa imong kayuhan, dili mo pwede ni Tantan. Sige ko no. Hatagi ko na kong igong rason nga nung dili mi pwede. Kaya managsuon mo, Unsa? maong di ko magahimo sa pagpalayas niya. Kaya ako mo igbinlan siyang ginahan. Imo siyang maguwang, Luisa. Anak na ako siya sa kong pagkaulitao. Og siya may hinungdan nga nung nilayas mama nimo. Kaya nahibaw siya, ngay may anak na kuslain. Mong, wa na ginako mapugni pas mama nimo. O sa pamay-mahimo na ako nga naa naman na. Nasayop man ko kay nakapamabdos ko sa akong pagkaulitaw, pero wa sa Diyod may tabo nga gipasagda na ako ang akong anak. O sa diyang himatyon niyang mama, gibilin siya din ako. Maong isulti ko ni mama nimo sa tanan-tanan. Ginoo ko. Pero karon wa na ko'y choice. Kinahanglan nga idestino na kog laing lugar si Tantan. Sayop gid kayo ang inyong relasyon. Sayop ng inyong gibati para sa usa-usa. Sa tinuod lang, giluod ko naguna-una ang half birthday nako si Tantan. Og nakasabot ako sa gibati ni Papa. So kadadto, wala ko makakita ni Tantan. Og naningkamot ko nga makalimot ko niya. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. No kita mga igalan, kaagi ni Luisa, nga taga Cebu City, uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga naguluhan, Rewrite the Stars. What if we were apart?